Una, kaning hugas kamay ni Tambaloslos. Kung mapailan gini sa kaso sa ombudsman, unya, blunder man matod pa nila, kani, nihit ka chance nga, sa mga abogadong haniti kayo sa trial, baka nang sige, kumpate dito sa susgado, wa man kuno'y kaso yun nga, non-bailable. Paglusot na ni mo sa ebidensya, kung weak ani ang ebidensya mo na nga makapiansa. Pero ang plunder, 50 milyones pataas, yung sila lisod ng lutsan. Mas mutuo ko, aning advocacy ni Bangag karon nga anti-corruption na kuno siya, kung si Martin Romualdez mo iyang unang ipapriso, kay matod pa, mo ni utok sa maniobra ni Zaldico. Kagapon, nang hinaw ang ukoy. Ingon sa kagapon nga, si Zaldico na si Escudero. Matay. Kada bang gitawag og sentido común ni Monyor? Pananglitan lang, kay ang iyang rason nga, collegial body ni, yes, correct. Collegial body na. Wa ba na, ingon nga, sira usa mo yung decision. Alos tanan. Daghang kuno kaing committee, daghan sa kuno kaayong mga sakop nga nagtan-aw ini. Wa say labot atong deliberation sa budget insertion ha, iya pasabot. Wa sa kuno labot kay si Escudero ra kuno og si Zaldico. Pero nganong maabot mas utok ni Monyor nga wa kay labot nay panultion nga og makahimo bagyo ka ang bata-bata pag-execute paghimo sa mga butang nga illegal kun ang agaon wa kay baw sa ato pa pulpul ka pagka-leader na og mauhon. Ato pa mas bright din mo imong bata-bata nga si Zaldico kay wa man ka kay baw ang budget insertion din inyo. Basig wa ka kay baw og pilay gi-insert ani or pilay budget nga nadawat ni Peter Calderon dito 7th District. Mo ni pangutana wa ka kay baw og pilay nadawat ni Rhea Gullias sa iyang distrito nga dunay 54 ka mga flood control projects na hinuon. Lihay og tamas ginawa niyo, wa ka kay baog pilay budget nga nadawat ni May Bibiko panahon sa iyang pagkakongresista. 6.3 billion magkaibaom ka nimi, ikaw pang waga, ikaw pang hame. Yate. Kanang May Bibiko, dades upon. Ang diris, bandaw pila mapunto. Ang nadawat dire katong ang ilang flood control instead nga kabili ang ibutang ay lipak naman. Bisag matod pang Edward Digas, bisag wapay uwan, nangihi ang 20 kabuk baki, natumba ang flood control. Unya, wa ka kahibaw, matay, imposible yan, nanyor. Ako batay, sa kadugay na namo, aning trabaho, pagkalisuran tuhuan, imong ipanulti, nyor. Lisod, imong tanawon, usabton ang iyang kanabang ipanulti kung mutuo ka. Tabla ra o parehar gisulti nga. May pag tuganan may mga nasunog ang dagat si Kihor Tambaloslos ganda ko. Sa tanawan dito sa akong kuan distrito. Kung naaba ko flood control project, naaba ko kanang ghost project, wala. Pero nganong nisugot na abot ba itong Edwin Garjula, nila ni Alexis Tutor, pirti man pagkanaghana ng flood control anomalya, katong kang Bong Revilla. Nganong si Bong Revilla na may giura kay kontra mo? Unya, karon nga gitinuod kang bangag, posible tinuod mo, hapit ki kumutuo ha, nga tinuod din kang bangag. Hapit ako mutuo sa giingon ni kani Kumili Commissioner Ruy Aguanzon, nga si Bongbong Marcos o si Martin Romualdez in the first half sa ilang administrasyon, kawat to the max. Sa last 3 years, meaning 25 to 28, ilang paningkamutan nga, panggukdon sa to nilang mga kawatan, aron mo gawas nga hero ang presidenteng Marcos. Hapit ako mo to, Kanay mo tininood pananglitan nun. Kanay Martin Romualdez, kigapon mo kisi-kisim sa dahil, gawas sa video. Kay pag-file di ay, hibawaan siguro itong ato sa Singapore, pag-file di ay og PhDO, kaning precautionary whole departure order dito sa Ligang Bayan, ang ombudsman ni file niya, pag-file dito, niingon nga,
mular ka og Singapore kay magpa-check up. Wa pud sa mo specify og unsa iya sakit. Basig danlak to niya. Nalo ko na. Ingon siya nga, adto ko Singapore. Sus, ingon na yung ombudsman, file nitong PhD o sa Lingabayan. So, dili po ni makapugong niya. Kaya wa pa man siya file kaso, dili po ni siya mapailan og dili po ni siya maisyuhan og whole departure order. Kanang whole departure order, base sa mga kipasabot sa mga abogado, kung doon na kay kaso di sa kusgado, dili na ka pwedeng mo gawas sa nasod. Pwede kang wato ka sa Tacloban, wato ka sa Tangkay Tawi-Tawi, wato ka sa Malabuyok, pwede. Pero kung ani abularga kag Singapore unya nala kay whole departure order, di na pwede. Pero kani precautionary whole departure order, pwede sa larga. Sakto tong yang giingong siyang abogado. Og mga abogado kung amigo na pangutana na ko ani. Hasta nang giingong ilbo. Immigration lockout bulletin order, meaning tanaw lang ka og asa ka padong. Monitoron lang ka kay wa pa man kay kaso. Pero kagahapon ni kisi-kisi nga buwa ko'y labutan na oy. Talaktoy pa kay stro sa mo ingon limpyo. Limpyo siya wagid sa kuno. Hugas kamay lang. Di ka ni magtinug-anay na og kaning giingong ka promilay nga naglagay na. Di ka ni magtinug-anay na sa awahing panahon. Kung tinuod ang kambangag nga gukdon giniya ang mga kurakot. Karon og abot to si Saldico, tuan naman si Purbida. Justice Secretary Frederick Bida, dili Purbida. Frederick Bida. Iya nga gitukod ang special team sa Malacanang kunuhay para pagpakikoordinate sa Czech Republic. Aron kuhaong ito Saldico. What if Saldico maingon nga ikaw bitoy kasugo na ako tabalos-losa ka? Ikaw bitoy nag-ingon nga butangig budget insertion ang kang Andoy Marcos nga 100 billion. Nalo ko na. Kanya kaning akong vice chairman si Peter Calderon butangi og kuan lang kanang 3.3 billion para sa Malabuyok. Ito arabas idang dito. Ang kinatibukan 12 billion kapin ang kang Peter Calderon 73 ka perting kamaya. Pero tanawa, kung saan ito mo, hilong pa sa 4 kadlaw, no pa siguro. Si Peter Calderon in due time. Mupagawas pa sa statement gawa ko yapil na eh. Patay ha. Akong tanaw ani mga tawanan pagkabagaag yung mga naong. Believe lang ko. Kaya nikalit na gawa sa matod pa niya sa kadugay na kong nag-inamang. Bisan sa tungog partilis. Tingog partilis yung asawa. Amang yun ko. Kaya na-submit yung sa process. Nagpa-investigar siya sa ICI. Investigar sa ICI sa mong kayabag. Nga, matod pa niya. Wag yung ko'y lama. Samban sa akong public official. Naingon dahil sa Heidi Mendoza katong former commissioner sa COA nga. Kung mugawas ang imong ipanulti nga nagpalimpyo-limpyo ka, tubaga ang tinuod nga isyo. Dili kay imong panghinaw ka sa imong kamot, nga mura kag si Poncio Pilato. Samday atong kuhaon ni nga linya ni Kuan. Atong nga kontakon si commissioner sa COA nga si Heidi Mendoza. Kani ato na yung kuhaon kay nindot kani ang statement akong kuhaon ang kontak. Pakita akong kontak. Ay kontak ni Boss Roy Habel. Harold King. Morning, Boss Roy. Muna diya sa akong lungga ni. Sa suki na mong coffee shop. Alas 8:06 na. Di balibad si Secretary Mel Sarmiento. Di text niya. Ningon siya nga we're about sa kung ano ko isalang ko sa satset ni Karen Davila. Mo na yan siya. Di na mapiki na daw ta o mukuan mo iya pang tubagon ang atong interview kay si Karen Davila daw moy nakauna di ay og karon naman ko sa kumbunta kanina nagkuangod nakauna og kanang appointment niya so ato siyang Karen Davila kanya humang Karen karon Karen o ka